Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako og dako uyamot sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muyo ako kang Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadayeg kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, Ikaw nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo samahan, dawatang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Magampo kita. O Diyos, naglipay ka namo sa tinuig nga pangilin sa Pasko sa pagkabanhaw sa Ginoo. Itugot nga maluluyon nga pinaagi sa mga pangilin nga among gisaulog dinhi sa yuta. Mahimoon ta kaming takos sa pag-abot sa mga kalipay nga tunhay diha sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinotlogikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usan niya nakadlaw, si Pedro si Juan miadto sa templo sa alas 3 sa hapon, ang takna sa pagampo. Sa ganghaan nga ginlag matahom nga ganghaan, may usa ka tawo nga bakul sukad sa iyang pagkahimugso. Kada adlaw, gihatod siya ngadto sa templo aron magpakalimos. Sa pagkakita niya kang Pedro o kang Juan nga nanulod sa templo, nagpalimos siya kanila. Mitutok sila kaniya, unya mingon si Pedro, "Tanawa kami." Busa mi tanaw ang bakol nga kanila ug nagpaawag nga tagan siya glimos.
O si Pedro mingon, wala ako'y kwarta. Apan hatagan ko ikaw nining ania kanako. Sa ngalan ni Jesucristo nga Nazaretnon, lakaw. Unya gigunitan ni Pedro ang tuong kamot sa bakol o gitabangan siya pagpatindog. Diha-diha, naligon ang tiil o buol-buol sa bakol. Milokso siya, mibarog o milakaw. Unya mikuyog siya kanila ngadto sa templo, nga naglakaw o naglukso-lukso o nagdayeg sa Dios. Ang mga tao nakakita kaniya nga naglakaw o nagdayeg sa Dios. Sa diyang nailan nila nga siya mao di ay ang makililimos nga naglingkuran dito sa gangaan sa templo, nga ginganlag matahom nga gangaan. Natingala pag-ayo silang tanan sa nahitabo kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo, sangpitang iyang ngalan, isangyaw sa kanasuran ang iyang mga binuhatan. Awiti siya, awiti ang iyang pagdayeg. Isangyaw ang tanan niyang katingalahang mga buhat. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Himaya ang iyang balaang ngalan. Pagsadya kamo o mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Pabuta ang Ginoo diha sa gahom. Paningkamuti ang pagalagad kaniya sa kanunay. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga sulugoon, mga anak ni Jacob, iyang mga pinili. Siya ang Ginoo, mao ang atong Diyos. Sa tibok yuta, nagahari ang iyang panghukom. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Mahinumdum siya sa kangturan sa iyang kasabutan. Ngayang gipalungtat sa usa ka libo ka mga kaliwatan. Ngayang gihimo tali kang Abraham ug pinagi sa iyang panumpa kang Isaac. Ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Palihog manindo nga santos nga ebanghelyo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Kinutlo gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Sa maong adlaw, duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Emmaus, mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem. Ug nagsultihanay sila mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus ug mikuyog kanila. Nakita nila siya, apan wala sila makaila kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, unsabay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo. Mihunong sila nga subo og panagway, ug ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw ra ba'y nagpuyo sa Jerusalem
nga wala mahibalo sa mga nahitabo dito nining pipila ka adlaw nga milabay. Unsang mga hitabuan ang utana siya. Ang nahitabo kang Hesus nga Nazaretnon, mitubag sila. Usa siya ka propeta o giila sa Dios ug sa tanang mga tao nga gamhanan sa pulong ug sa buhat. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon ug ilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo. Ug pipila sa mga babaeng nga among mga kauban nakapakurat kanamo. Nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan. Apan wala nila hikap lagi didto ang iyang lawas. Ug namalik sila og nanugilon nga nakakita kuno silag pananawon, diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Ug pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan, ug nakaplagan nila kini sumala gayod sa gisugilon sa mga babae, apan wala sila makakita kaniya. Unya mingon si Jesus kanila, pagkabuang gayod ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas niining mga butanga? Ug unya mosulod sa iyang himaya. Ug ipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan, sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungora dool na sila sa balangay nga ilang adtuan, ug nagpasabot si Jesus nga daw mupadayon lang siya sa unahan. Apan gihawiran nila siya og giingnan, anhi lang tama mahulay, kay hapit na magabii. Busa midayon siya og nagpabilin uban kanila. Sa ilanang pagpanihapon, mikuha siya sa pan o gipanalanginan niya kini. Unya gipikas-pikas niya o gihatag kanila. Diha-diha nabukas ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya. Apanahanaw siya. Naging nanay sila. Dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing? Sa dihang nagsulti siya ug nagpatinaw kanato sa kasulatan didto sa dalan, ug nanindog sila dayon ug namalik sa Jerusalem. Din hikaplagan nila ang napulog usa ka tinun-an, ug ang uban pa nga nagkatigom ug nag-ingon. Tinuod gayud nga nabanhaw ang Ginoo. Si Simon nakakita kaniya. Unya gisay-say sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan, ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa pan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Kaigon ikaw, O Kristo. May buntag sa tanan. May buntag po, Monsignor. Ang ebanghelyo nga atong gibasa nagtug-an nato bahin sa duha ka mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanaw gikan sa Jerusalem padulong sa Emmaus. Gikan pa sila sa Jerusalem, nasaksihan nila ang nahitabo ni Jesus, ang pagpatay ni Jesus, ug na mauli sila nga guol kaayo, nahugno. Kaya ang ilang magtutudlo namatay o gipatay. Dayon, gituganan ta nga mi kuyog kanila si Jesus. Apan wala nila siya mailhi. Na? Nagpakita kanila ang nabanhaw nga Jesus, apan wala sila makailan niya. Di ba mo po niyang naitabo
ni Maria Magdalena ug mga kauban nga mga babayi nga miadto sa lubnganan na ali na o ligid na ang bato nga nag-ali sa iyahang lubnganan, ilhanan nga nabanhaw na siya, ug nagpakita si Jesus nila. Nga wala sila makaila niya. Nakaingon sila nga siya ang hardinero. So murag matingala ta nganong wa man sila makaila ni Jesus. Nagpakita na si Jesus nila, nya wala pa gyud sila makaila niya. Una ta mo mangutana nganong wala sila kaila. Mangutana kuno ta sa atong kaugalingon. Nakakita na ta ni Jesus, nakakita na ta sa Dios. Diya pasiyaw lang, diya akong amiga niyon, Pader, nakakita na ka og Dios? Oo. Nakakita na. Unya nakaila na gawas nga nakakita ko. Nailhan pagyud nako sila. Sa din makakakita og Dios. Karon nakakita ko og Dios sa asa. Na ako siyang gitudlo, niya nagkatawa. Na di ba tinuod? Ha? Di ba tinuod? Tanaw ko na mo sa inyong kilid. Nakita na mo Dios. Kay di ba unsay sulti sa Ginoo? Di ba ang tao gibuhat sa Dios subay sa iyang larawan o kasamahan. Di ba ang gitudlo niya nga anaa siya sa matag-usa nato, anaa siya sa tagsa-tagsa nato. Di ba niingon siya, unsa gani inyong gibuhat sa labing ubos akong igsuon inyo nang gibuhat nako. Sa ato pa anaa ang Dios sa tagsa-tagsa kanato. Nakita nato siya, apan usahay di nato siya mailhan. Di ba? Makita nato ang Dios, apan wala ta kaila niya. Ug mao kana nga kining kamatuoran nga ang Dios anaa sa tagsa-tagsa kanato. Unsay atong gibuhat sa labing ubos sa iyang mga igsuon atong gibuhat niya. Kung konbensido kita niini, kung konbensido ba ta niining maong kamatuoran, pagkanindot siguro og tinagdan nato sa usag-usa, di ba? Nindot magani tag tinagdan sa obispo kung naa sa atong atubangan, di ba? Unsa nakahako ng Ginoo ang atong ika-atubang. Ug mobalik ko sa akong giingon nga kon konbensido lang ta nga ang Dios anaa sa tagsa-tagsa kanato, dapat mapailubon kaayo ta. Dapat welcoming kaayo ta sa usag-usa. Dapat andam ta kanunay nga magpasalamat or magpasaylo. Dapat mapailubon kaayo ta sa usag-usa. Dapat matinabangon kaayo ta sa usag-usa. Di ba? Kuning nganong dili kana mao ang ato ang attitude sa tagsa-tagsa. Kay bisan nakita nato siya, wala man ta makaila niya. Nindot diya sa Ebanghelyo karon, gitagaan kitag ideya sa unsang paagi makigtagbo nato ang Ginoo o diin nato ikatagbo ang Ginoo. Atong ikatagbo unas tanan ang istorya sa Ebanghelyo
nagtudlo kanato nga ang Ginoo atong ikatagbo diha sa pundok sa mga magtotoo. Ang Ginoo nakigtagbo niadtong mga magtotoo, tong duha ka magtotoo, duha ka mga tinun-an niya. Mubalik ko sa akong giingon, ang Ginoo makigtagbo kanato diha sa mga katawhan nga nagtuo o nagsimba niya. Diha sa iyang mga sumusunod. Kung sa to iyang giingon, diin gani na ay duha o tulo nga nagakatigom sa iyang ngalan, anaa siya uban kanila. Ikaduha, ang Ginoo nakigtagbo kanato diha sa balaang kasulatan. Samtang naglakaw ang duha ka mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo, iyang gipasabot kanila ang gisulti sa balaang kasulatan bahin niya. Diba? So ilang gikatagbo, dili lang, wala lang nila madawat ang mensahe, apan ilag yun nga gikatagbo ang mensahero mismo, si Kristo. Gipasabot niya kanila ang balaang kasulatan samtang naglakaw sila sa dalan. Ikatulo nga paagi nga ikatagbo nato sa Jesus mao ang diha sa ato siyang ikatagbo diha sa Santos nga misa, sa kasaulugan sa Santos nga misa. Diba sa pagpanihapon na nila, kuyog sa duha ka mga tinun-an, nanihapon si Jesus kuyog nila, mikuha siya pan, panalanginan, di ba? O dito nila mailhi si Jesus sa pagpikas-pikas sa pan, gingon dito. So atong balikon, ato ang ikatagbo si Jesus, diha sa pundok sa mga magtotoo nga nagsimba. Atong ikatagbo si Jesus diha sa balaang kasulatan karon nadungog nadawat ninyo inyong ikatagbo si Jesus pinaagi sa iyang mensahe o sa iyang mensahero, kining ubos ninyong sulugoon. O ikatagbo nato si Jesus diha sa Santos nga misa. Pagkanindot di ay ng musimbata. Pagkanindot di ay ng musimbata kay una pundok sa mga magtotoo kining nagakatigom. Unya ani as si Jesus uban kanato karon ato siyang ma-encounter sulod sa Santos nga misa. Ato siyang ikatagbo diya sa balaang kasulatan nga gibasa o gipasabot kaninyo pinaagi sa iyang mensahero ug atong ikatagbo sa Jesus diya sa Santos nga Eucharistia din iyang ihatag kanato ang iyahang lawas ug dugo. Amen. Mga igsuon, puno sa pagtuo, ibungat nato karon ang atong mga katuyuan ngadto sa atong langit ng Amahan ug maingon kita, Ginoo kaluy-i kami. Alang sa mga nangulo sa simbahan, nga ilang dalhon kanunay si Kristo, ang kahayag sa kalibutan, ngadto sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i kami. Alang kanila nga nagput o katungdanang publiko, nga makahatag unta sila og tiunay nga pagpangalagad
labi na sa mga kabus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19, nga makabuton na og hingpit nga kayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga nagalagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa sulugon sa Dios, Teofilo Kamomot, obispo, nga mabayam na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang kanilang tanan nga naguna kanato diya sa pagtuo nga makaambit na sila o sa kinabuhing walay katapusan dito sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. O Diyos, nagmaya kami sa pagkabanhaw sa imong anak. Itugot na ngamuyo kami nga sa kanunay kami magadaig ug magpasalamat kanimo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dahil ikaw din ang Diyos na nagkalimutan sa inyong kamiyatan sa panggapit sa ikaw naman. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan nga makagagahom sa tanan. O Ginoo, dawata kining sakripisyo sa among kaluwasan ug dawata kami luwasa kami sa kalagog sa lawas kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod nining adlaw nga mahimayaon kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon. Ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw nagmaya ang tibuok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalangitan miduyog pag-awit sa himno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon.
Santos, gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Padala ang imong Espiritu, aron pagsantos nining magasa, aron mahimo kinialang kanamo, ngalawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyong tanan og kan-akay kini mawang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og mingon. Dawata kini ninyong tanan og panginom kamo gikan niini, kay kini mawang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, naghalad kami kanimo amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo, himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na silang tanan nga among gihandom, o gipahanungdan ining santos nga misa karon. Apil na mga kalag ni Francisco ug ni Floreda. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostolis, ug sa tanan nga nakatuman kanunay sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog o himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Alleluia. Amen. Amen. Alleluia. Amen. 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 Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Ang gahong panghiman, ang tugod sa kanturan, ang tugod sa kanturan. Ginoong Jesu-Kristo, nagingon ka sa imong mga apostolis, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Pero natong ipakita ang timaan sa atong panag-inigsunay. Ang kalinaw manaa kaninyong tanan. Kini mao ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo.
Magampo kita. O Ginoo, nangamuyo kami, nga human kami kalimpyuhi sa karaang kinabuhi sa sala. Ang pagkalawat sa sakramento sa imong anak, maghimon ta kanamo nga bag-ong mga binuhat kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausab. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Orasyo Imperata alang sa proteksyon batok sa COVID-19. Maluluyo ng mapaungorong Amahan, midangog kami kanimo sa among panginahanglan. Nangayo sa imong panalipod batok sa sakit nga COVID-19 nga mayasi karon o gani mikalas na og mga kinabuhi. Nangayo kami kanimo karon sa imong mahigugmaong pagtagad ug sa imong makaayong gahom. Huwag ta nga among kahadlok sa sakit o kamatayon. Hulipi ang among paglaom, ug ligon ang among pagtuo. Nangamuyo kami nga imong giyahan, ang mga tawo nga gitugyanan sa pagpangita og tambal nini nga sakit, aron masumpo na ang iyang pagpanakod. Nagpasalamat kami sa kauswagan sa mga bakuna nga nahimo tungod sa imong panabang. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit sa mga bakuna aron matapos na ang pandemya sa among nasod. Nagampo kami alang kanila nga nagbudlay sa panglawas, aron padayon sila nga maglima sa mga masakiton, inubanan sa kamaayo o kamaluluyon. Hatagi sila sa kapiskay sa lawas, o huna-huna, kusog sa ilang tahas sa pagpangalagad, o panalipdi sila batok sa mga sakit. Nagampo sab kami alang sa mga naigo nini nga sakit, nga mahibalik sila dayon sa ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nagamuman nila. Ihatag ang dayon nga pagpuhulay, kanila nga mataliwan na. Hatagi kami sa imong grasya, ning panahon sa karisdanan, aron padayon kaming magbudlay alang sa kayuhan sa tanan, o pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang among kaikag o pagkamaluluyon sa usag-usa, magpalingkawas unta kanamo sa karisdanan, karon o magdala kanamo sa pagkakabig ug kasantos. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hariaban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan. Amen. Ubos sa imong panalipod, o santos ginahan sa Dios, nagadangup kami. Ayaw tamayang among mga pangaliya, hinunoa, luwasa kami sa mga katalagman,
o mamayaw ng gulahan nga beren. Amen. O mahal nga senyora, kayuhan sa mga masakiton. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santa Catalina de Alandria, pagampo nga to kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabay kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Paggangon nung tasya sa Diyos. Kami mapabsan nung nag-ampo. O ikaw o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit. Pinagi sa gahom sa Diyos. Magtambog sa impyerno kang Satanas. Uban sa iyang dautang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan. Ug naninguha sa pagpukan sa mga kalag. Amen. Guardian Angel's Prayer. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here. Ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Daigo ng Diyos, Daigo ng Diyos, daigo ng iyang santos nga ngalan, daigo niyang santos nga ngalan, daigo sa Jesu Kristo matuod nga Diyos ug matuod nga tao. daigo ni Jesu Kristo, matuod nga Diyos, ug matuod nga tao. Daigo ng ngalan ni Jesus, Daigo ng ngalan ni Jesus, daigo na iyang mahaluyamot nga kasing-kasing, daigo niyang maluyamot nga kasing-kasing, daigo na iyang bililhon o yamot nga dugo, daigo niyang bililon o yamot nga dugo, daigo sa Jesus diya sa santos o yamot nga sakramento sa altar, daigo si Jesus diya sa santos yamot nga sakramento sa altar, daigo ng Espiritu Santo ang Paraklito, daigo ng Espiritu Santo ang daigo Paraklito, ng mahal nga inahan sa Dios nga si Maria Santissima, daigo ng mahal nga inahan sa Diyos nga si Maria Santissima, daigo ng iyang santos ug walay buling nga pagkagipanamkon, daigo niyang santos nga walay buling nga pagkagipanamko, daigo ng iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit, daigo niyang may mayaon nga pagsukas sa daigo ng langit, ngalan ni Maria Birhen o Ginahan, daigo ng ngalan ni Maria, Berhen o Ginahan, daigo ng iyang putli o yamot nga esposo nga si Senyor San Jose, daigo niyang putli yamot nga esposo nga si Senyor San Jose, daigo ng Dios diya sa iyang mga anghel ug mga santos, daigo ng Diyos diya sa iyang mga anghel o mga santos,